ka mga kawani sa gobyerno gireklamo pinaagi sa presidential hotline number 8888. Usa ka minyo mireklamong gi-rape sa higala nga pulis. Napolcom 7 malaumon nga ibalik ni President Duterte ang gahom kang Mayor Tomas Osmeña sa mga pulis. Maayong hapon Subo ug Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Duha ang biktima sa pagpamusil kagabi sa wala mailhi nga mga tawo usa gipusil sa Inayawan Dakbayan sa Sugbo samtang usa gipusil dito sa Mandaue City. Kini giaksyonan ni Linyo Libona. Patay na pag-abot sa tambalanan ang tricycle driver. Human kini gipusil sa nag-angkas sa usa ka motorsiklo pasado alas 5 kagahapon sa hapon didto sa White Road, Barangay Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Ang biktima giila nga si Guillermo Donios nga nagpuyo sa maong lugar. Gihulagway sa iyang mga silingan nga hilumon nga klase nga pagkatao. Si Donios nakaangkon og samad pinusilan sa iyang ulo ug dughan agi sa kalibre 45 nga bala. Hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Ang namusil daling misibat paingon sa Dakbayan sa Talisay. Si Donios paingon ang tamo pauli gikan na masahero sa iyang tricycad. Dihang kalit lang kining gihunungan sa nagsakay og motorsiklo ug katulog gipusil. Ang biktima nanunggilo na daan sa iyang asawa sa mga nangaging adlaw nga dunay buot mo patay kaniya. Matud sa igsuon sa asawa, nagikan sa ni napiso ni tawana. Unya nay panahon pud nga misulti ko na yung biktima sa asawa. Patyunon kuno siya. Kuno'y patay niya. So taon pas kapulisan ang background sa biktima ug ang motibo sa pagpamusil. Ilang nasayran nga ang biktima na bilanggo na sa miaging tuig ug bag-ulang nakagawas. Pagkakaroon wala pa kuaning unsay background yun ang tinuod na niya. Pag pa may kasubay mo siya pa kuan ni background niya kuan ni. Kuanon pa ni. So sa taonon pa ni unsay background yun sa Nakuha sa mga pulis sa crime scene ang tulo ka basyo sa kalibre 45 nga bala. Samtang din hingamay sa payag daplin sa karsada, gipusil ang number 3 sa watchlist sa mga drug pusher sa syudad sa Mandaue kagabi. Ang biktima nga si Godofredo Bas unang gidala sa Mandaue District Hospital o gibalhin sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Ang kapuyo ni Godofredo nga si Rosita Amlao nagkanayon nga samtang natulog sila sa ilang payag, dunay tao nga nangutana kung maubas siya si Fredo. Dihang mitando ang biktima, kalit lang siya nga gipusil sa iyang ulo. Kuan nga nga hinanok na manggud migud nya na mga akong nadunggan nga gipukaw siya kuan tawo nga niya nag ikaw si Freddy tando sa siya o daing kuan nakadungog na lang og nanay buto sa Niangkon si Rosita Amlao nga iyang bana usa ka drug user apan dili po sir og misurrender na sa kapulisan pinaagi sa operasyon Tukhang. Nagsulod-sulod gawas usab kini sa bilangguan gumikan sa kasong pagpangawat. Kani mong bana ni surrender ni? Oo. Diya sa police station. Oo, ugma po doon tamo surrender na po siya. Sabi siya, tigamitan niya si Krugas. Oo, sa una pero pag kuan nga kuan kay paanan gianaan man gid siya pulis dia para pasurrender man gid siya. Ang hipi sa Mandaue Police Station 1 nga si Chief Inspector Michael Angelo Beltran mikonpermar nga misurrender sa ilang buhatan ang biktima ni atong July 29. Dili pa ta ka speculate pagkakaroon kay kandak matag investigation pa ni follow up. Alang sa Aksyon Bisaya ninyo Libuna, News 5. Pito ka mga tao na dakpan sa gimong anti-illegal drug operation sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo ug Lapu-Lapu. Mubalik si Ninyo Libona. Mga binultong gituho ang shabu ug nagkatag nga kwarta ibabaw sa lamisa ang na-recover sa kapulisan sa dihang gipahigayon ang simultaneous bypass operation sa mga sakop sa Guadalupe Police Station didto sa Sitio Lahera, Barangay Kalunasan ug sa Guadalajara, Barangay Guadalupe. Duha ka tawo ang nadakpan nga sila si Richard Padinupol nga taga Sitio Lahera, Barangay Kalunasan ug Junrel Bulatag nga taga Guadalajara, Barangay Guadalupe. Gikalipay ni Richard nga nadakpan siya sa kapulisan tungod kay maglisod na usab siya sa pagawas sa maong trabaho, gumikan sa mga hulga nga patyo ng iyang pamilya sa higayon nga muundang siya sa maong kalihukan. Iyang gibutyag nga gikan sa Muntinlupa ang drugas nga gikan sa usa ka indong. Ana nga mubiya na ko ana bisag inana nga trabaho tagalista kanila pero gi kuanan magukon nasa sila di treat ba nga og
mo surrender ko no, bantay lang ang pamilya, anak ba? Nalipay o nagkukul ka nga nadapan ka, nalipay in terms nga buhi ka. Nalipay ko nga buhi niya, Nagkukul ka nga nadapan. dili sad kay at least kanang makagawas na ko nila ba? Bahala. Kung gikalipay ni Richard nga nadakpan siya sa kapulisan, mas nalipay usab si Jonrel, gumikan kay siya nakadawat usab og hulga nga patyo ng iyang pamilya. Siya gihimong usa ka drug courier. Pumunta na ka ganina. Namang nalipay ka, nadakpan? Or Pariya nga gibig tubo ka na kay actually bago pa jud kuda nila. Si Richard nakuhaan og shabu nga mobalor og 4.4 milyones pesos. Lakip na skas nga mukabat sa 20,000 pesos. Apil na ang 10,000 pesos nga by bust money. Samtang si Jonrel nakuhaan usab og 2.7 milyones nga balor sa shabu, 11,000 pesos nga cash ug 10,000 pesos nga by bust money. Ang hipi sa Guadalupe Police nga si Chief Inspector Jose Histo nagkanayon nga ang mga suspitsado dugay na nilang gisurveillance ug nag-operate sa Cebu hangtod na sa Bohol. Dako na kay logro nato na sila ikabi pare ano. 80 usab ka pakiti sa shabu, 4 pesos og mga tinfoil ang nirecover sa kapulisan sa Pusok Lapu-Lapu Police Station atol sa gipagayon nga by bust operation didto sa sitio ibabaw barangay Pusok Lapu-Lapu City kagabi. Tulo ka tawo ang ilang nadakpan nga giila nga sila Deb Buok, Ryan Sibilye ug Andrew Pundador. Si Pundador mao'y subject sa gipagayong operasyon ug miangkon nga human sa iyang pagkasuspinso sa iyang trabaho napugos siya sa pagpamaligya niini. Wala, nasuspinso rin ako, sir. nasuspinso mo ka? Di, absent yung 5 kadlaw ba yan, suspinso ko. 22 usab ka pakiti sa gituhuang Cebu ang nasakmit sa kapulisan sa Station 1 dinhi sa Sugbo. Atol sa gipahigayong by-bus operasyon sa duha ka barangay dinhi sa Sugbo. Unang gipagayon ang operasyon dito sa Sitio Itumyuta, Barangay Luriga ug nadakpan si Anthony Gabriel Tamara. Si Tamara nakuhaan og 11 ka pakiting shabu, 200 pesos nga by-bust money. Nadakpan usab si Dax Vincent Lua sa by-bust operation kagabi didto sa Sitio Freedom, Barangay Tipadilla. 11 usab ka pakiti sa Cebu ang nakuha sa kapulisan diha kaniya. Giangko ni Lua nga namaligya siya og drugas ug ang tanan usa lang kalingaw-lingaw. Oo, sir. Kasi ba yung nagkuhan mo, nag-talk mode? Lingaw-lingaw, sir. Ang hipi sa Station 1 nga si Chief Inspector Dexter Basergo mibutyag nga ang mga suspitsado hinug na kaayo ilabi na sa ilang mga impormasyon. Pil na siya sa ito ang gi-monitor pero nagkataon karon nga hinog kayo ang information ang mong nakuha. Unang ato ang gikandakan og by-bus operation. Actually sila mao na sila mga ubana diha sa Tipadilla. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Task Force Kasiban naggunit na karon sa autopsy report sa pulis nga gikatahong gipatay sa wa pa mailing mga responsable. Apan base sa findings, wa kini gitorture sa wa pa gipatay. Si Leslie Caminada Vistil sa report. Sa gihimong case conference kagahapon sa hapon, nasuta gikan sa pakisusing gihimo nga wa gitorture si P.O. Ryan Kasiban. Kini sukwahi sa mga migawas nga report ug pangagpas nga kini gitorture sa wa pagipatay. Gibutyag ni Deputy Regional Director for Operation Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, way nakit ang bunog sa lawas ni Kasiban. Wa sab gituyo og putol ang mga kuyamoy siyang kamot, kundili gikaon lang kini sa mga mananap sama sa ilaga. Wala siya nakita nga mga pasa-pasa sa lawas or any markings. So probably he said that nga there are no semblance of nga gitorture siya or he was there are some force used on the body of P.O. Kasiban. That is based on the report of the one who performed the autopsy. So walay struggle na ito. Walay struggle nga na kuan. Susihon sab sa kapulisan ang unod sa cellphone nga gidala ni Kasiban ni atong higayon nga miabandonar siya siyang post isip desk officer sa Cordova Police Station. Ipasusi sab nila ang sinuwatan ni Kasiban sa blotter entry din gisuwat niini ang ngalan nilang retired General Marcelo Garbo ug daan bantayan Mayor Vic Luot. Sutaon sab nila kung asa mipalit og saging si Kasiban human masuta sa autopsy report nga kini mao ang iyang katapusang gikaon kapin usa ka oras sa wa pa siya gipatay. Ang lugar diin siya uwahing napalgan nga wa nay kinabuhi. Susihon sab sa task group Kasiban. Yes, usa ka na gitanaw na to but we are not ruling out possibility nga somebody might have caused his death
So dili pa gyud ta maka kuan yun. Readily say na mao ni niya suicide sa or mao ni niya na nagpatay niya. We are still collating some possible evidences para that can be put in together para ang tibuok nga picture sa puzzle makumpleto nato. Hangtod ron, wa pa makadawat og official report ang Piero 7 kalabot sa taho nga usa ka bagman si PO2 Dindutahan Langit ni retired General Garbo. Muhimo sila og background check ang PO2 Dindutahan Langit isip kabahin silang investigasyon. Nalambigit ang pangalan ni Tahan Langit, diyan mitawag si kasiban sa kanihepe sa Cordova Police nga si Senior Inspector Jose Muhabas aron pagpatabang kay matud pa gigukod siya sa mga tao niini. Kasamtangang na destino sa Cebu Provincial Police Office si Tahan Langit kinsa kasamtangang gipaubos sa investigasyon. It was not reported officially by the investigating units nga during our case conference of SITG Kasiban, but we hope that might be included in the conduct of complete background investigation by the Intel Office of Cebu Province nga gitahasan ang mag-conduct sa iyang background investigation. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminadi Vestil, News 5. National Police Commission Regional Office malaumon nga ibalik ni President Duterte ang gahom ni Cebu City Mayor Tomas Osmeña ngadto sa mga pulis sa Dakbayan. Si Jinky Recit sa detalye. Of course, nindot kayo ang impact siguro kay makita na ito nga nanay unity ang CCPO. Mao kini ang panghinaot ni Napolcom 7 Director Attorney Homer Mariano Cabaral taliwa sa investigation report nga ilang giduso ngadto sa buhatan sa Office of the President may labot sa pagbakwi ni Mayor Tomas Osmeña sa financial ug logistical support sa Cebu City Police Office. Alang ni Cabaral, mas mahimong epektibo ang kapulisan sa ilang mga operasyon kung dunay ligdo nga suporta gikan sa local chief executive. No, sa regional level, no. Ari na i-file sa amo, then we'll recommend for the restoration of the deputation power to the in-bank. Then the in-bank na saan mo recommend for the restoration sa presidente. Okay, it's only the president who has the power to restore. Sa pagkakaroon wa na ang hukom sa kamot sa Napolcom kung ipabalik ang gahom kang Osmeña inay tuan na sa Office of the President. Di na nila mahimong ibalik ang deputization power kang Osmeña sanglit desisyon kadto sa Anbank pinaagi sa usa ka resolution. Matud niya, bugtong si President Rodrigo Duterte lang ang dunay katungod nga mobalik niini kaniya. Ang maayong himuon matud pa, mao nga makigtagbo si Osmeña kang President Duterte. Okay, we have to convince the president, so plus the congressman nga mo tabang o convince sa president nga ibalik para maayo naging pagka-manage ang peace and order sa atong syudad. Nindot kayo, dako kayo ikatabang ng atong mga congressmen. Kaganiha sa tigom sa mga mayor sa lalawigan, subling gipaybaw sa Napolcom ang ilang mga katungod, isip deputized agent sa maong ahensya. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Recit, News 5. Pamilyang Alvaro midangop sa NBI aron hangyoon nga ipaubos sa paraffin test ang napatay nga kabanay nila nga si Meds kinsa igsuon ni Barok. Pinaagi niini masayran kung tinuod nga dunay engkwentro nga nahitabo base sa pangangkon sa kapulisan sa Danao. Kinigiaksyon na ni Ray Pasaporte. Si Nanay Ima kuyog iyang anak babae ni dangop kaganihang buntag sa National Bureau of Investigation 7. Tuyo nila aron mo request nga ipaubos sa paraffin test ang iyang anak nga si Meds Alvaro, igsuon ni Barok. Si Meds ug ang giingong kauban niini nga si Ronnie Castro napatay sa miaging simana atol sa anti-drug operation sa Danao City Police Station. Sa miaging adlaw, ang pamilyang Alvaro midangop sab sa buhatan sa Commission on Human Rights 7 aron ipaimbestigar ang nahitabo sa iyang anak. Usa sa mga rekisitos nga gipangayo sa CHR-7 ang paraffin test aron makasugod na sila sa investigasyon. Matud ni Nanay Ima, gusto sab nilang sutaon kung nakapabuto ba og armas ang iyang anak human dunay nakuha ang kapulisan nga armas sa posisyon gikan sa kaniya.
Matud ni Nanay Emma, gusto sab nilang sutaon kung nakapabuto ba og armas ang iyang anak. Human dunay nakuha ang kapulisan nga armas sa posisyon gikan kaniya. Nagtuo siyang gibutang-butangan ang iyang anak og ebidensya. Sanglit wala magtiner og armas ang iyang anak. Tungod atong doon ako no'y armas ang akong anak. Ra ako yung ipaklaro nga tinuod ba ng ilang giingon nga nakapabuto ko nun ang akong anak. Manang ako yung ipaklaro. Base sa resulta sa autopsy, niabot og 12 kasamad pinusilan ang naangkon ni Meds. Si Nanay Ima og anak babay, nakig-istorya sa Regional Director sa NBI, Attorney Patricio Bernales Jr. Yan hira to sender kung nag-advise mabalik sa mo dito tanawan ninyo kay basig nanay gi-conduct nga examination bahin ana madubli pod. That can't be attorney or Well, pwede man na siya utruhon pero kung naa na kadto gyud siya mo nauna mo to siyang pinakauna man. Sa report kagahapon, ang CHR nagkinahanglan og eyewitness sa hitabo. Sanglit nangangkon ang kapulisan sa Danau City nga usa kadto ka engkwentro. Human nakigpinusilay kanila ang mga suspek. Si Nanay Ima niingon nga duna sila ikapresentar si HR7 nga eyewitness apan wa siya mutugan kung pila kini kabuok. Karong Domingo gikatakdang ilubong nila si Meds dungan sa panghinaot nga makabot nila ang hustisya sa kamatayon sa iyang anak. Maunta ang hustisya sa akong anak. Magsigir ba na sila kuha namin. Ang nga unta, magkuhan lang ng hustisya sa akong anak. Maranay akong gipangandoy diha. Maranay akong gipangayo nga sa Ginoo nga makuhan lang ng hustisya sa akong anak. Sakit kay lagi buhat sa akong anak eh. Sakit. Sakit ra kayo. Gibutyag sab ni Nanay Emma, nakadawat sila og dagang hulga gikan sa kapulisan sa Danau. Apan alang kaniya, iyahan na lang itugyan sa kahitasan sanglit, limpyo ang ilang konsensya. Gani ang napatayin si Meds, kanunay na lang mutabang kaniya sa pagpanindag pagkaon, aron lang makakaon ang iyang pamilya. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Di mo menos 200 na ka mga pulis lukop sa Region 7 ang nag-absent without official leave base sa record sa PRO7. Apan nasuta sa mga labaw nga kasagaran sa nag-awols nga pulis dunay kalambigitan sa illegal nga drogas. Si Leslie Caminada Vistil sa detalye. Mikabat na sa di mo menos 200 ka mga pulis ang nag-absent without leave sukad pa ni adtong tuig 2003 hangtod na karon tuiga. Ang tigpamaba sa PRO7 Chief Inspector Dexter Calakar mibutyag sa ilang inisyal nga ihap sa mga pulis nga nag-awol miabot na sa 216. Kasagaran kanila adunay kalambigitan sa illegal nga drogas, hinungdan sila nga wa na nagpakita. Samtang dunay pipila nga mas gipili ang mangita og laing trabaho ug nakadesisyon sa pagbiya sa PNP service. Daghan matag-awol na mga pulis based on record sa ato ang law and order sa region, but naay uban greener pasture, naay uban nag-abroad nga nasay na involved sa drugs. Base sa PRO7 monthly report on the dropping from PNP rules gikan sa 2003, aduna nay moabot sa 111 ka mga police officer 1 ang nag-awol. Aduna say 48 ka mga PO2 nga nag-awol, 14 ang nagranggo og SPO1, 3 ang SPO2, samtang duna say 3 ka mga police inspector. Diulagway ni Calakar nga 90% sa miawol drug related. Gani sa pipila ka mga drug operations sa kapulisan, kasagaran nga kalambigitan sa pulis nga napatay o napusil tungod kini sa drogas. Siguro 90% kay kasagaran based on drug related cases na pulis na to involved sa drugs. So makaingon ta nga nasa 90%. Kasagaran nga pulis nga na involved sa droga o na police operation na to, killed by police operation, they are awol from the service. Giangkon hinuon ni Calakar nga di nila maatog account ang tanang pulis lukop Central Visayas. Mao nga mag-agad ra sila sa report gikan sa Station Chief Commander. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vistil, News 5. 5 ka mga kawani sa gobyerno gikan sa Region 7 ang gireklamo pinagi sa Presidential Hotline number 8888. Anyang report ni Jinky Rosit.
Atul sa paglusad sa hotline 8888 niadtong Agosto 1, ang buhatan sa Civil Service Commission nakadawat na og 37 ka mga reklamo alang sa partikular nga ahensya sa gobyerno. Apan di sama kaniadto, diin mga simpleng reklamo lang ang madawat nila pinaagi sa contact center ng bayan nga 16565 nga gilusad niya tung tuig 2012. Apan karon, klase-klaseng complain na ang ilang matubag. Gibutyag sa Chief sa Public Assistance and Liaison Division sa Civil Service Commission nga reklamo sama sa problema sa basura ug mga drug-related cases ang lakip sa ilang madawat karon nga gi-forward gikan sa National Office. Hinoon, di mawala ang reklamo sa serbisyo sa partikular nga government agency. Gani, adunay 5 ka mga identified government personnel ang gireklamo sa mga nanawag sa Presidential Hotline number 8888. Gipadad-an na nila kini og suwat aron makatubag sa mga reklamo ug pasangil. To facilitate also kay ma-defeat ang purpose of the hotline, what we do is direction na namo, himuha na lang namo covering letter, i-direction na mo pada dito sa agency concern, and we require them to give us feedback 5 days from receipt of our communication. Giklaro ni Daklan, makaimbestigar lang sila kung kinahanglanon, apan angayan gihapon nga musubay sila sa saktong proseso. Iyang giangkon nga dili pa igo ang ilang personahe nga mutubag sa mga reklamo labi pa sa direktiba ni President Duterte nga resolbahon kini sa labing dali nga panahon. Pero ang atong challenge now in the regional offices, kay wala man kay staff nga gipuno. So medyo karon tinuoray hangak-hangak yun sa amo ang part, and amo usang gipamove-an ang amo ang response time sa mga complaints kay mao na ma-defeat man good. Apan gawas sa mga reklamo ug mga yangungo gikan sa publiko, gibutyag ni Daklan nga dunasay mga nanawag kanila aron i-congratulate sila ug ang uban pang ahensya sa maayo nga serbisyo publiko. Gipasalig sa Civil Service Commission nga paninguhaon nilang matubag ug maaksyonan dayon ang tanang reklamo nga moabot sa ilang buhatan. Pero sa ato ang mga transacting public ug nasa din taon sila makit-an nga medyo maayo o gibuhat, we would also encourage them nga i-report good, no? Para pod managhan ang mga kaning maayo sa gobyerno. Kaya ang atong end in mind roman gyud ani is mo na not to put down any government agency or any government employee, but to encourage everybody. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Nihangyo karon ang pamilyang Alvaro kang Governor Junjun Davide nga kung mahimo ibalik na ang dalaw sa bahoong presuhan. Gingon nga dugay nang wa makastorya ang pamilya og si Barok sukad kini na preso. Si Ray Pasaporte sa report. Nagsilpon para magkastoryahay. Nanawagan ang pamilyang Alvaro nga ibalik na ang dalaw sa Cebu Provincial Detention and Rehabilitation Center kon CPDRC. Nasayran tulo na kasimana sukad gitangtang ang dalaw ni Gobernador Junjun Davide III human sa pag-iskapo sa usa ka piniriso nga si Arnel Mait. Ang inahan ni Barok nga si Nanay Emma niingon nga gimingaw na siya og maayo sa iyang anak kay sukad kini na priso sa CPDRC. Wala na sila magkita og magkaistorya niini. Malipay magani ko kung mahimo kuyogi ko ninyo diri magkita may ako anak sukad pag surrender ato jud ta may magkakita. Si Barok gipabalik ni Gobernador Junjun Davide sa isolation cell. Human nakuhaan og SIM card nga gibutang sa ilawom sa higdaanan niini atol sa Joint Operation Greyhound niadtong Sabado sa kadlawon. Matud ni Nanay Emma, wa siya makahibaw sa maong kalambuan. Sanglit wa man sila magkaistorya bisan kausa. Karon nabalaka na siya sa kahimtang sa iyang anak sulod sa CPDRC hinungdan nga naglaom siyang ibalik na ang dalaw sa CPDRC aron makabisita sila sa umaabot nga mga adlaw. Sige mo ko pangandoy magkita bi sa dagwon na ato. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Presidential Assistant for the Visayas Michael Dino nagtinguha nga paspasan na ang paghatag og solusyon sa air traffic congestion sa kauluhan. Matud ni Dino, gitunan na nila karon ang posibilidad nga 70-30 ug 60-40 nga rerouting scheme sa mga flights gikan sa Kabisayan paingon sa Luzon. Apan kining tanan angayang pangtun-an og maayo aron way pihado sa maong proyekto. Lakip nga tun-an sa gobyerno ang handling cost unya sa mga airlines sa higayong mapatuman na ang bagong sistema. Time frame yesterday.
ASAP na. ASAP because we are suffering already, di ba? Last night, I just arrived from Manila. We waited inside the plane for 1 hour because of air traffic congestion. Very bad. Amo nga nang lugos sa usa ka babae ang biktima midangop sa Regional Police Office human gidismiss sa fiscal ang sumbong pangpanglugos nga iyang gipasaka batok sa pulis. Kini gi-action na ni Leslie Caminada Vestil. Moto sir, nagpagtuloy ko niya. Nanghangyo ko niya sir. Naingon ko sa iya nga kung iya pag gining buhaton sir, kung iya gipadayon sir, mo file ko ang case against niya sir, pero wag niya po siya nabila sir, gipadayon niya po niya ang iyang buhat sir. Hilabihan nga nakatyabaw og napuno sa pagmahay kining taga Bohol nga 30 anyos, human gipahimuslan ang iyang pagkababay. Matud pa niini, niadtong Agosto 9 bining tuiga, nagkaabot siya og si PO3 Ronnie Caballes diya sa may Cebu City Sports Complex, samtang nagjogging sila. Dugang pa ni Amaya, nagkasuod sila ni PO3 Caballes tungod ra usab sa jogging. Gani nagtiksanay sila og nahisgutan niya sa pulis nga mularga siya og Bohol, samtang nagpagasolina sa may basak dakben sa Sugbo. Nakit-an siya ni PO3 Caballes sa maong dapit ug mi-offer nga mo drive sa iyang sakyanan paingon sa pier. Apan gipugos siya nga mohapit una sila sa may Amihan Motel sa North Reclamation Area. Tungod siyang kahadlok sa gipakitang armas ni PO3 Caballes, wa siya'y nahimo. Sulod sa motel, wa madala ang pulis siyang pagpakiluoy ug nakuha ni PO3 Ronnie Caballes ang iyang pagkababay. Moto sir, nagpagtuloy ko niya. Nanghangyo ko niya sir. Naingon ko sa iya nga kung iya pag gining buhaton sir, kung iya gipadayon sir, mo file ko ang case against niya sir, pero wag niya po siya nabila sir, gipadayon niya po niya ang iyang buhat sir. Human sa nahitabo kanila, midangop siya sa piskalya aron isang at ang reklamo. Apan na dismaya kini, human gibasura ang iyang kaso sa fiskal. Ang ako lang sir kay nga naging ana man ang paghatag sa fiskal sa pagkuha nga dayon siya nga mo dismiss sa usa ka pulis sir. Ako mismo nareklamo sir nga ako ang biktima sir, mangita siya og witness sir. Ako mismo ang hatag na sir sa tanang detalye sir. Tinuod, mayon ko nga ako ang nag-drive, ako ang nagkuhan tungod kay mo na ang tinuod. Pero dili ko musod sa motel sir, kung dili tungod sa usa ka pulis sir. Matud sa biktima sa pagpanglugos, gipangitaan pa siya og saksi sa nahitabo kaniya ug sa maog nakaminos ang fiskal sa iyang pagkataw. Biktima ako dire! Wala ko'y tuos! Giyo ka sa itabo! Dito na kong pingkog! Giyo ba na di-immediate action ako gihimo! Lalo ko naman ko na ko na-report sa polis! Lalo mo report ba ko sa polis! Ka polis may dibuhat na ko, adi! Isa fiskal na Ma'am. Ang biktima sa pagpanglugos, midangop kang Deputy Regional Director for Operation, Senior Superintendent Arelin Dunlawas, aron sa pagsangat og reklamo batok sa pulis. Si PO3 Ronnie Caballes nga na-assign sa Mambaling Police Station sa Dakbayn sa Sugbo, kasamtangan nga gipa-report sa Personnel Holding and Accounting Unit, samtang nagpadayon pa ang investigasyon batok kaniya. I will be directing our Regional Investigation and Detective Management Office to direct the investigator of WCPD sa Police Station 4 to bring all the documents that he have para i-review nato sa R7 o sa WCPD sa Cebu City Police Office. Din tanawon pod ang katong resolution nga gipagawas sa fiscal nga initially nag-imbestiga aning kaso para matanaw nato og asa kaha medyo naikulang o rason nganong gidismiss sa fiscal, para we can strengthen the case and we can refile the case and probably file a motion for reconsideration and hopefully matubag na to ang katong mga siguro kakuwang sa mga ebidensya nga angay untang hatagan o gibug-aton sa nag-imbestigar nga fiscal. So these are the legal remedies that we are going to undertake. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminada Vestil, News 5. Ang Philippine Military Academy mopahigayon sa entrance examination alang sa ilang dawaton nga mga bag-ong kadete. Matud ni Lieutenant Colonel Reynaldo Balido Jr., usa ka simultaneous examination gihimo tibuok nasod karong Domingo, Agosto 20. Nini sa Kabisayan, hipahigayon ng entrance exam sa Southwestern University sa Dakbayan sa Sugbo, Negros Oriental State University sa Dumaguete City, Iloilo City, Catbalogan, Samar ug Tacloban City.
Ang qualified nga motake sa exam mao ang mga high school graduates nga nagpangidaron og 17 ngadto sa 21-year-old. Way bayad ang entrance exam. Aron maka-appeal sa entrance examination, gikinahanglan nga magdala sila sa ilang birth certificate, high school report card or transcript of record sa mga nakatungha na sa college, usa ka valid identification card, 2x2 picture nga adunay puti nga background ug lapis nga magamit sa exam. Mga requirements for those na hindi mga nakapag-apply but they are still willing or they are interested to take the exam. So number 1 po dyan yung kopya ng kanilang birth certificate na magpapatunay na sila po'y nasa tamang edad pa, yung 17 to 21 years old. And then kopya ng kanilang high school report card or yung kanilang Form 137, or they can also bring yung kanilang transcript of records kapag college na sila. Pero importante yung high school report card. And then any valid ID. Yawag na ako mga kabatanunan nga to take the PME challenge this 21 August to take the PME entrance examination. Kung magandam lang tao matarong, pwede ta dali ra gyud mo sulod sa PME, ug kung determinado ka mo nga mosulod sa PME, dala lang yung mga requirements sa atong exam center diri sa Cebu. Commission on Election padayon nga nangandam alang sa barangay ug sangguniang kabataan elections bisan sa posibilidad nga dili kini madayon karong Oktubre. Kini giaksyonan ni Ray Pasaporte. Sa miaging simana dunay gihimong post-election conference seminar ang Commission on Election didto sa lalawigan sa Bohol. Si Attorney Lionel Marco Castellano niingon nga usa sa ilang komisyoner niingon sa dili pa ang Agosto 25 kinahanglan ang COMELEC mapahibaw na kung madayon o dili ang eleksyon sa Oktubre. Sa katapusan karong buwana, gikatakda nga magsugod na ang pag-imprinta sa mga balota sa eleksyon. Pagkakaron, nagsugod na sa pag-finalize ang mga election officers kung pila ka balota ang magamit nila sa iske o barangay elections. Kagahapon, si Senador Alan Peter Cayetano niduso sa usa ka balaudnon sa Senado sa pagsibog sa barangay og iske election ngadto na sa tuig 2018. Tuyo ni Cayetano paglugway sa termino sa mga kapitan aron hatagan og higayon ang administrasyon sa pagsulbad sa kriminalidad ug problema sa gidili nga drugas. So kini sa akong pagtan-aw no, the president must decide if we would push through with the barangay election. Kay kung atong tan-awon, kung dili ni siya himuog urgent ang bill, dili ni maapas. If we go through the normal process sa legislation, moagi pag first, second, third reading, tapos BICAM, di na ni maapsan, di na ni maapas. Gipahibaw usab ni Castellano, ana-ana ang COMELEC resolution nga naglatid sa guidelines sa pag-file sa Certificate of Candidacy alang sa barangay ug iske elections. Lakip sa gidili ang paglansar sa mga kabanay sumala sa gimando sa resolusyon. Resolution number 10162, August 16, 2016. In effect, there will be a filing of the Certificate of Candidacy from October 3 to 5. As parehas sa kuan, 8 to 5 ra. Walay taman alas 12 sa gabi, no? Ang qualification, ang diferensya lang sa SK, we will now be implementing the katong murag anti-dynasty bill, no? Within the second civil degree, I think. So, mura na diferensya nato, no? Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kutob na lang ugma ang pagpanawat og application sa Civil Service Commission alang sa both mo apply og civil service eligibility. Gipahibaw sa mga ahensya, kutob na lang ugma og dili na September 1 ang katapusang adlaw sa filing sa mga aplikante nga buot mo trabaho sa gobyerno. Gipasabot sa CSC nga kinahanglan na nilang pamuban ang deadline tungod kay napuno na ang number of rooms nga bakante dinhi sa Dakbayan. Bugtong available na lang mao ang naa sa Negros Oriental ug ang Bugu City, din ang off-site processing ipahigayon karong Agosto 30, 31 ug Septembre 1. Karong Lunes dili na sila modawat og dugang aplikante para sa Career Service Examination karong umaabot nga buwan sa Oktubre.
But definitely, dito rasad sila pwede mo process. Dili ta diri ka-accept kay ang kana manggong sa Bugo, ilagi nang gi-request para po sa taga-northern part of Cebu. Pero I think limited rasad ang number kay may raman pong available schools dito. Ug sa atong light news karong hapon, usa ka resto bar sa Singapore ang nag-level up sa style sa pag-serve sa mga pagkaon sa ilang mga nagkarayang customers. Sa imong pagsudong sa mga restaurant, imbes sa mga waiters, mga robots may mo serve sa imong mga pagkaon ug ilimnon. Ani ang report. Tungod kay 2016 na ug high-tech na, wa magpaulahi ang timbre at the substation nga usa ka live music bar and restaurant sa Singapore. Aduna sila drone waiters o kun autonomous drones nga magbalik-balik og lupad gikan sa kusina hangtod sa dining area sa restaurant, bit-bit ang mga orders sa mga nagkarayang customers niini. Ang maong drone waiters na imbento sa Singapore-based Infinium Robotics. Apan bisan pa man na sa nakabot nilang laing level sa pagpanerbisyo sa ilang customers, anapaghapon sila sa experimental stage sa paggamit sa maong drone waiters. Hinungdan nga adunay mga naka-standby nga mga taong waiters aron magserbisyo sa mga customers. Ang pagabuhaton sa mga drone waiters mao ang paghatod sa mga pagkaon ug ilimnon gikan sa kusina ngadto sa designated station haduol sa kan-anan kung diin pagakuhaon kini sa mga taong waiter aron i-serve sa mga customers. Kini matod pa ilang gihimo aron adunay daghang oras ang mga waiter sa pag-atiman sa mga customers. Alang sa walay karapusang mga chika, o balik ko ninyo matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, mga word of the gay nagkanayon. An apple a day is too expensive. Agay! Umukad ang mga balita sa Aksyon Bisaya, mga balita nga pundasyon sa ligdong opinyon ug konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa, kapatid, kay ilang kutob sa balita. Aksyon!